na ay nindot kayong statement ni San Pablo diris ikaduhang pagbasa nga familiar sa tani. Ningon siya dire, busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang akong kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan ligon ako. Kasabot mo ani? Wa mo kasabot? Wa galisod sa kog sabot, no? Pero akong gi pamalandungan ba, kitang mga tao naagi tay mga depekto. Munay atong gitawag og kahuyangan. Si San Pablo niingon siya na ako'y sakit. Tingali dili to physical sickness, kay sige man siyang travel, layo man kay siyang na-travel nga mga nasod, lagsik kay siya physically, pero na ako no siya ay sakit nga gibutang ang yawa, nga katulo siya ni hangyo sa Ginoo nga kuhaan ni gikan nako. Pero ningon ang Ginoo, ang akong grasya igo na alang kanimo. Nya sa iyang pagpaminaw ani og pagdawat aning gisultis Ginoo niya, wan asya mangayo nga ang iyang depekto katong gitawag niyag sakit nga mao'y hinungdan nga bugal-bugalan siya sa mga tao, tamayon siya, lutoson siya, nahimo to niyang kakulian, wa na siya mahadlok. Gani gitawag na niya nga nahimo tong source tuburan sa iyang kalig-on, kay nagsige naman siya og paubos. Matod pa niya, aron dili ko magpagarbo, gibutangan kog sakit. Kaniding ato mga depekto, mga igsoon, kay naamang kita depekto, ato di ay ning kumpas, signal, aron tatudluan sa pagpaubos. Lingay mong tupad. Ing naon sa roy depekto nimo. Unsay depekto? Pero maro kay yawa. Ang yawa nitudlo nato nga kanang imong depekto kuhaa na. Kuhaa. Kung ang imong depekto para nimo ang color sa imong buhok, ilising color. Kung ang imong depekto, imong kilay, kis-kis ang kilay. Kung ang imong depekto na sa imong ngabil, butang inaglaing color. O ang imong naong color sa imong naong, ilisig laing color. Kung ang depekto nimo imong bana, buwagi, na ay divorce. Na, hapit na ma-approve. Kung ang imong depekto, ang nakapabugat nimo kanang imong asawa, biya ina, ilisig nindot, bati na kay na, luod na kay nagnaong. Pasabot, ayaw dawata ang depekto. Ilisi yun. Mao na ang struggle ros mga tao, nga kung inyo kong gidaog-daog, maningkamot kong eskwela, kay mo bahos yun ko ninyo, ipailan ako, nga kamausag ko ana. Ana ba? O nay atong style, anisamot na gitag ka-stress. Unya, magsinawayay dayon ta, sama aning mga Parisiyo, gisaway si Jesus, may gani si Jesus kay relax kaayos iyang mga depekto. Ang depekto ni Jesus, iyang mamagpapa, pobre. Nyawa siya ka, eskwela. Ang iya sa mga barkada, kaning gitawag og iyang mga igsoon, mga pobre sad kaayo. Iya ni mga relatives, iya ni mga friends, nga suod niya. Mao na ingon, tell me who you, sa to? Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Di ba? Mao na. Mao na ang uban, aron sad murasag maangat-angat sila, adto sad sila mukuyog atong mga dignified people. Kay lagi gusto sad nga
recognize, matawaga ag honor. Pero kini ang pagpaubos, mao ni siya ang atong strength. Mo na nga ningon si San Pablo, sa akong kahuyang, anaa ang akong kaligon. Kana mga depiktos inyong naong, depiktos batasan, depiktos sa inyong kahimtang, sa atong kahimtang, maunay mo tudlo nato pagpaubos. No. Dawata. Nya asa man nimo idangop, ayaw idangop sa imong silingan, idangop sa Ginoo. Kung ikaw ron nakabanakag hingabit kaayo, ayaw itabi ngadto sa imong mga ginikanan, sa imong silingan. Ngano man tiwasan ka ana. Tiwasan ka. Dito idangop sa Ginoo, Ginoo nganong sige manigpangabit akong bana. Ngayon sa dang Ginoo nimo, dawata lang aron malipay na siya. Ana. Kasakit sa daan ni Lord oy. Ana, agdi lang hilak lang kaysa imong paghilak tagaan tikag kahupayan. Di ba? Mo na ningon si Kristo, blessed are you who mourn, you will be comforted. Kinsa may mo comfort nato ang Ginoo, dili ang imong bana. Kanang imong bana di ginamuhapuhap nimo kay tuam nagasighapyod pikas. Pero ang Ginoo mo imuhapyod nimo. Mas nindot magkamot ang Ginoo kay moabot sa imong kasing-kasing. Kanang kamot sa imong bana musangko ra man nag-asa na musangko, no? Pero ang kamot sa kanaganing Ginoo adto ginas imong kasing-kasing. Wala ka nang hahanapin pa. Ako bitaw naamo sa jukoy daghang depikto usahay mao man i-highlight sa mga tao. Bisan gani kamo mao man inyong i-highlight nako ang ako mga depikto. Apil na ni mga sakristan kani ako mga staff din kay bawo na sila sa akong depikto. Na nga inigsulti na ko nila manag-ana ra na ilang naong ay. Ana. Nya. Unsa may nais lang unahuna akong mabasa-basa mingon mura sa kag-unsa da. Yaw kag-unsa da. Unsa man kada perpika. Kamong mga ginikanan sa tinud-anay naasan mo yung mga depikto naamoy depikto nya magsige mo yaw-yaw sa inyong mga anak kay ang ilang depikto inyo sang isulti tan-awang naong sa inyong mga anak magtutok ra na magana ana magsige man ingon siya muras kag unsa labi na inyong sige ingon kamo nganong bugo man kay mo wa man gid mo ma-honor muras kag bright man. Kadagko lang na inyong mga kaon, di ba? Moingon mo usahay. Kadagko lang na inyong mga kaon, mga tapulan kay mo. Moingon sa inyong anak, unyag di tabok kaon, pugsun tag kaon. Tag kaon. Yang mo kaon tag maayo, sawayon sa takon. Gangan. Mo ana na inyong mga anak ko. Wa mo kibaw ana. So kana unsa may buhaton nato? Unsa man siya itong buhaton? Ayaw sad pagsigig highlight anang depikto sa imong isig katao. Dawata sad na idangop gyapos Ginoo. Mao na matud pas atong tubag sa Salmo, nagatutok ako sa Ginoo, nangalyupo sa iyang kaluoy. Didto tutok sa Ginoo. Ayaw tutok anang imong naong kay mosamot kadaghan ang depiktong imong makit-an. Sige ra kog tan-aw sa amin, hasta ko nang imong puno as pilok, imo na siyang limpyuhan. Hangto na lang nun, ang imong pilok, imo na ginang sumpayan. Sige kag tutok anang imong kuko, imo na nang sumpayan. Gasto na hinuong kaayo. Mura na nung kag Dracula, tagas na kay kuko, no? Ayaw pagsigtutok diha. Tutok sa Ginoo. Pangayog kaluoy. Mao na'y gusto ni San Pablo. Mao na diri sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel, giingnas Ginoo pagsangyaw. Pero dili sila mutuo nimo. Mga gahig-o ni mga tawhana. Pero ayaw kabalaka. Sangyaw lang. Ayaw lang yung hunong kay ako kang propeta. Diri paminaw nako. Ayaw paminaw nila nga magsigig saway nimo. Si Jesus mausad, gisaway siya. Wa siya manumbaling.
ni padayon siya ngadtos unahan og sangyaw, wa siya moingon, di na lang ko mo sangyaw sa ako ganing lugar, wa magani ko dawata, sige na nung kog sangyaw, hasol ba ni undang taning buhata Ako bitaw sige kog sangyaw ning palit mog slat ana. Gahi biyag yung Gahi biyag yung ang akong gisangyawan niya. Wa lang ko maminaw sa unsay mga wa ko magtan-aw unsay hiday kayong halin ana baron didto kos Ginoo mo dangop, Lord hinay makaing halin ingon ang Ginoo tungod na kay gahi silag mga ulong nako niya Lord undangon ko nalanig baligya siya ayaw ang importante nga mo baligya kag padayon bisag wa nay mo palit kay ako nalay mag-igo nilang musilot. Siya ba? O dili ako ha? Yan, ko ayaw lang sa Lord. Oy, ayon sa silag silote. Yan siya nga, oo, okay. Na, maginang gitawag og paghinulsol. Ana. So, kamo mga naghinulsol na karon. Pamalit na mo kay, tanawa ha? O gako gini, ako commerce ba ako, accounting. Sayon raman kay nako na ko ana-anaon. Tanawa, ang atong SBF DAC kaning paras kumbinto kaning San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces tag 500 pesos ni siya. 500 pesos. Ang atong halin 28,419. Napay nahibilin nga 31,581 kaslots. Kaning 31,581 tag 500 rani. Ang ako bang unahon-ahon ba? Ang nagsigig sunod sa akong akong YouTube channel, ang subscriber 195,000 na nakabuok. So more or less mo nay mo tan-aw pero ma-times pag pila ka times kay ang viewers dili man na mao ang subscribers. So daghang viewers mga milyon siguro. Og mopalit ni sila tanan og tagsa ka slot. Sa ako lang yung pinaka-accounting nga hunahuna ba. Umupalit ni sila tanan usa lang ka oras hurot na ning 31,581. Di ba? Og mamalit lang yun ba? Usa ra ka oras. Ay 195 against 31,000, 195,000 against 31,000. Di ba? Pero nga nung 40 manghinaya sa labaw na yung arita maghisgot sa Mother Mary's Healing and Deliverance kaning kang Mama Mary dito sa Kapilinya di Fatima. O pila na itong halin 3,768. Ang halin nato dinhi 3,133 dito sa Kapilinya 695. Total 3,768. Pila na lang nahibilin 2,232 ka slots, tag 1,000 pesos per slot. Ibutang lang nako katungaan ning 195,000 na ay tag 1,000 pesos. Nya mo palit ni silang tanan og slot. 3 minutes lang. 3 minutes hurot na ning 2,232 Di ba? Pero wa gyud mahurot. Niya mo na akong giingon, Ginoo, mao sad ni ang ako sad nga reality nga nakita. Sa ato pa, parihan ni Propeta Ezekiel, makasinati gyud ta nga sa atong pagsigig sangyaw, ang mga tao imbis mo tuo, mo criticize nato. Mo na ang nasinati ni Jesus, nasinati ni San Pablo, pero kung ang Ginoo nay atong sundon, dili na importante kung naapay mo daig nato, naapay mo uyo nato, naapay mo dawat nato. Ang importante na di ay nga natuma nato ang sugo sa Ginoo. So ako karon, ang ako lang yung importante nga nakatuman ko sa sugo sa Ginoo, mamaligyag slots, unya ang halin itukod og mga structures, itabang sa simbahan. Kamo, nakontento ba mo nga namalit mo og slots? Wa? Muna, og way mo kuyog ninyong palit. Palit ayaw pag agad-agad anang imong tupad. Kaya di man na mo palit.
Ay nalang na siya hagda tingali, ikaw na lay palit. Ana, pero gimo na silang evangelize, malita, ana, o mo palit, okay, og bisan mo palit. Okay sad. Diri bitay ni ari nako, Father, ni ay 5 ni kaslats, 1,500 para ni sa kumbinto. Adi, 3 ni kaslats, 1,500. Nya di asay usa ka slot para sa kaning kuan dito Mother Mary's. Ako ning mga silingan, Pader, akong gipanghangyo. Nakapalit gid sila, ako lang gihato dire. Nako pila may imong gipalit din siya. Ako, Pader, ni palit takos ni aging simana. Wa lang sa ko ni palit karon. Nangumpan ni ako. Nako, sus padayona na pwede na jud kag mamatay dias unahan. Bitaw, nga naman, mao man ay gustos Ginoo gud nga kita mahimong agents of salvation. Og ang pag-imbitar nato sa tuig katao nga mobuhat sa buhat sa Ginoo, labi na gid ang pag-active dinhi sa simbahan, pagpaambit sa imong grasya dinhi sa simbahan, time, talent, treasures, kana makapalangit man gid na, di man gid na makapaimpierno. Labi na gyud sa atong pag-ingon sa atong silingan, magdinawatay ta, magpasayloay ta, di ta magsigig tan-aw anang depikto. Unya mo-approve dayon ta ng divorce. Kay ang divorce kuno kanang atong absolute divorce bill, mao kuno nay solusyon aron mawagtang ang imong mga kasakit sa pamilya. Dili oy, di gina makawagtang sayop kay na nga pagkasulti. Ang makawagtang sa atong mga kabugat o kasakit maura gid ang Ginoo. Ug unsaon man sunda siya. Ayaw pagsigtan-aw sa depekto sa imong bana, sa imong asawa. Tan-awa hinoon unsay sugo sa Ginoo panahon nga ikaw gisakitan sa binuhatan sa imong bana o sa imong asawa. Dili ang panagbuwag maoy solusyon. Ako karon mutugan kon news tinuod, gikan dinhi ani nako padong dire, abot pa dinhi ani, sakit hikapon. Mga 2 weeks na ni. Anaon, ana, sakit. Diri pikas way sakit. Unsa man ni siya? Unsay pasabot ani? Naghatag og kahasol nako kani nganhi. Niya unsay akong buhaton? Ako ning pikason, ilabay ko ni kay kari akong ibilin karing tarong. Karing way sakit hikapon, anaon way sakit. Nya kani nga maigking ko ighikap nako, sakit nganhi, ana, sakit ang panit. Nya mukalit pag-ana. Ako ning kwaon kay ilabay ko ni. Di oy, antoson ko ni. Hantod karong hapon basig mamatay nako. Di ba? Basig introduction Ana pa der, signal na ha. Muna palitan ninyong slots tanandaan karon kay og mamatay ko anay baligya So muna, pero wa ko mag-uol ani. Nga naman, kay bawo man ko nga naay Ginoo o kung unsa may mahitabo ang Ginoo ra gyapon mao'y maggiya sa tanan. Mao na sa pamilya sad kung ang imong kauban sakit na kay para nimo, isipan na lang na nga mao nay makapalangit. O kung mao man ay imong kahuyangan nga sakitan kay ka, idangop sa Ginoo. Moabot yung panahon nga kanang imong kasakit mao nay mahimo nimong kalipay. Kana bang makaingon ka, nakasurvive man ko bisan pa sa akong kahuyang. Thank you Lord. Kuyog gid ay kanako. Imo gid kong giubanan kay kun ako lang wa gyud koy mahimo. Karon bitaw ini kahuman og kahalin sa mga slots nato katong niagi pang mga slots nya matuman ang ato mga events dinhi mo ana dayon ko Lord na human man gyud no ikaw gid ay mo'y nag-uban namo dinhi kay kun kami lang asa gud may kahimo ato kun ako lang na wa gyud kusmuran magani kusnaong sa mismo na kong pag-umangkon mismo na kong igsuon kusmuran magani kusnaong labaw na ning ako mga parishioners. Pero nganong natuman man gyud ana ay Ginoo. Di ba? Sige, katapos ang lingi sa imong tupad. Ingna, don't worry.
mahal ka ni Lord. Ana? Nya, pakapini, and I love you too. Dota.